Dinis ang dapita atong makita ang mga dormitory, ang mga balay para sa mga lady occupants sa atong mga sulad students, sa atong mga estudyante nga nagagikan sa nagkalain-lain nga dapit, no. So daghan ni sila og gigikanan nga mga dapit like seven tribes dinis Bukidnon og naa sa some part sa South Cotabato. So dinhi ato makita ang ilahang mga kabalayan, no? Ang ilahang mga dormitories. So atong tanawon sab ang dormitory sa mga kalalakihan kung unsa ang dagway ditong dapita. So diring dapita mo nila ang mga dormitory, no. So dire sila nagpuyo ang atong mga ladies occupant, mga estudyante gikan sa nagkalain-lain nga mga lugar dinhi sa Bukidnon, Surigao, and dito sa South Cotabato area. Sa isang part rin sa Zamboanga mga kapaglaom nga mga estudyante nga nagtungha diri sa Sulads Comprehensive High School. Go. So dinhi dapita mo ni siya ang dormitory sa kalalakihan, no. So kung ato makita nanay building nga natuko diya, no. So nag-start ni siya sa it's about 3 years siguro, no, nga na construct nato ni. Of course pinaagi usab sa atong mga nga dagko o kasing-kasing nga mga donors nga mga sponsors nga nag-sponsor ani nga building nga nahimo nga nitindog ni, no. Kay atong nakita sa kaniadto dinhing dapita sa ato nga right side na diri ang mga kabalayan. So atong tanawon kung unsa ang kahimtang dito. Sana. So dinhing dapita atong nasud-ong ang mga ginapuy-an sab sa mga estudyante nga mga laki kung dili na wala na sila area diri nga matulugan. So mo na ilahang mga halika. Mo ni siya ang ilahang mga kahimtang diri sa balay, no. So I don't know pila ka bukukipan diri kay wala may makita nato nga mga tao nga nagpuyo karon dinhi dapita. Pero sa akong naibala no nay duha o tulo ka mga estudyante, labi na karon kay daghan kay ang mga estudyante, no. 116 ka mga lalaki. Ipo ko nasayop nga mga estudyante. So most of them diri nagpuyo sa dormitory ug diri sa mga balay ang wala maigo dinhing dapita. So mo ato masud-ong diri guys. Pinani lang kahimtang diri, no. So diri sila mag-konsisok sa ilahang shelter kanilahang balay nga ginapuy-an dinhing dapita. Sinana kalisod ang kahimtang dinhi mga kapaglao, mga kaigsunan. Kahimtang sa itong mga estudyante nga mga lumad nga naningkamot in taon sa pagtungha aron lang maka-earn, makabaton o kaalam, no. Pinagi sa pag-eskwela dinhi nga maong dapit. So ay kamo pagkapuol, pagsuporta, ayaw kamo og luya sa paghatag kanunay sa inyong support. Kay ang inyong donation, inyong tabang para sa mga estudyante dinhi dapita, dako kay kini siya og katabang nila nga maka eskwela pagpadayon dinhi sa Sulads Comprehensive High School. Pila buko laki na ada kwarto. So tara guys, taud-taud na taon nakabisita diri, no. Skat pagkahuman na to og trabaho and wirings diri sa maong area. Kaabot ni paring Jerry, no. Kami gid diri nag-wirings guys sa ilahang connection diri sa mao nga dapit. So mao ni siya, no. Ang mga kahimtang
sa dormitory. Yeah, it's a very decent place, no? Very decent. Nga po yanan, at least nga dili matugnawa ng atong mga estudyante. So na-confirm na to nga dunay tag-upat ka mga estudyante ang naa dinhi na nimuyo sa mga dapit.